Matats, habab sa ta kay gutom na. Oy, kaon ka, asa ka? Bukaon ko dire sa LB. Manungkap ta mga tats, ano to sa mga sobra ni? Open sesame. Hoy, katon. Open di panty. Op! Oy, kani. Bangus. Op, op. Aysa, relax sa kay ako may nakakita. Na. Mauna pa mo ha. Panisa. Matats, habab sa say tats kay. Matats, nata sa bangka karon na kay gid sa itong isda, oh. Napay sobra bangus. Atong tirahon kay tungod sa matats. Tungod sa kabisi na tumatas kay perti pagkadaghanan tatog isda no bali upat na kabangka ang atong gihabo adya mao na ni saka ta sa ikalima nga bangka kay giri-ice manggod na wala na gihabo ng isda ana mao na nilamoy sa ta dira. Abi na ko matas ako lang gigutom no pati po day akong kauban no nang amo na lang gibahin. Uy nakaambit pa jud siya sa isa kahiwa. Matats. Nagmaniyo pa itong mga kapitan, nagre-ice na. Ugma pang presyo ani, ugma pang balang kabwa. Basta magnihit ng buyer matas unya mo bagsak ng presyo, i-re-ice jud na matas kay looy mapudang naulihino kay ang nauna medyo mahal-mahal unya ang katapusang habwa, mabagsak man na mo nang i-re-ice para pagkaugma siya ang mauna makabawi siya sa presyo. Kana akong kitamakan matas puro isda ang suludan ano bali isa na kabangag diha og isa pa gusto ko magkilaw, gusto ko magsugba ang problema gitabunan nag-ice man dagat kay gi-re-ice lagi. Isa pa wala na to papakita sa inyo kung giun sa paghabwa og unsa klase nga mga isda no kung dagko ba o gagmay tungod sa kabisi nato ulay mo gunit sa cellphone. Og isa pa mga tas wala ko kabilin sa konsultanon no kay kumpiyansa kayo ko gibaligya na ko tanan kay nagtuo ko habwaon na ang ikalima unya dili di ay. Pero okay lang matas bisag wala ta kadala no kay akong balay daghan pa tog sudan dito matas kay nganuman wala na ko tumaluto sa sulod sa pila ka adlaw kay nagsigi ko og gulay. O nang shout out sa mga UI nako dira no nga wala na ko mabinlan no kung nangayo mo sa kwa unya wala na ko madala. O sorry na pud ta mga ina pud pasaylo matas kay nganuman tungod sa kabisi nato ultimo sudanon ginako wala ko kadala kay puro nako gibaligya. No nakakwarta jud ta para makapait pud tag bugas. Boy, tingog-tingog po diyan. Saan ka diyan? Kay kay gutom. O natok-ang ka, o naipis sa bago. Ibawag ko sa bago, bawag. Dito mo tingog matats. Mauday wala mo tingog akong kauban matats kay natuk-an di ay sa no mo nang atong gihatagan og sabaw kay basig maunsa na unya. Udto na matats, malas 11 na, pauli. Sunsi na mato na. Mo nang di na ta magidit-idit ay matats, largo na ni. Unsa dili magidit, unsa ning gayaw nako di fake ni na nakita mo atong tilaok sige gayaw diri ikaw di sige ra kaglamoy dia og imong kauban dia wa na pwede mong tingog. O shout out ta sa mga tawo nga nagtan-aw sa mga video matats, pasensya na jud mo nga atong video karon puro kaon no kay wala po nato makita ang habo ganiya sama sa kong gingon busy kay stats kay. Pero daghang kay salamat sa inyo mga tats kang katanaw gyapon mo sa tong mga video bisag dili tanto gwapo atong mga video kay naa lang gyapon mo dira sa bagay content creator man mo di man pwede nga i-scroll yun yung video. O sige testingan nyo i-scroll ang video ni tats kay pusa jud mo kay mita di ba? Pag content creator magpuli-puli jud nagtan-aw bitaw mga tats ana lang ko masulti sa inyo ha. Ayaw mo scroll diha kay inyong mga video ginatan-aw biya jud nako. O di ba ga comment pog ko pag naa. Namoy-boy naman ka naunsa naman taon ka mis nagkaon na ka na asa naman ka naabot. Bitaw mga tats oy magtinabangay ta para pohon dili na bangos atong kaonon kun dili lechon na. Unya mo lang to kay sakit man ang bag ang sige gyaw diri ay.